Ma! Ma! Sorry ako ha! Sorry ako! Ano like mo ha? Ano ilan Jason? Dito sa saging. Mga katambay. Marag na gini mga bagyo na gini. Gusto mong hangin. Ayawa na. Lumpa yung. What's up? May adlaw. May bagyo sa inyo tanan mga katambay no? Mga may bagyo din sa inyo ano. Karon another day, another life, another blessing ini. Sa pagbagyo blessing gyapon ni. So ato ko sa pala itong amigo no. Nagluto sila saging dito nya. Nichatan ko nga adto ko no kay mga on. So ano ta sa laag. Musta mo na? Kaya boy. Ha? Kaya hurot na no. Iba ang bagyo? Hurot na day? Oy. Lah. Oy. Tuon ko na siya ga. Sama na. Nako na siya kisom na. Ada palihan eh. Sama na yung sinina day. Ano sige magpakita-kita na. Ada ko palihan na ako ba? Dito palihan eh. Oh ya, say, ipakita gani. Victor. Gani. Gina Victor. Oh, gina. Oh, gina na ako. Turboy ka po gina. Turboy ka po na. Oh. Lailahi lang to, eh. Kaya 2016 naman eh. 2016 naman eh. Oh. Ano? Unom na ni katuig. Dili pa kumpanya mo ha. Dili pa kumpanya mo ha. Timing na yun para sa sinina. Kani persentage ito ni. Kani. Kani 2016 ba ni? Si Jante pa ko na ni. Unom ni katuig eh. Unom na. Sorry. Buhay pa no. Nana ko kamay wamping. Sana man. Yo si awang pingi. Mayroon. Kaya ka nang dugay ko ni Sagga? Ito lang yung ko. Luto na. Ano sa mindset ba? Mindset ano lang yun? Pari ka kagilaw pa na no? Pari ka gilaw. Hindi pa kagawan mo na Sagga ni mo. Ciao, nagkapri na. Matik na nalargo. May wifi ron nga vlogger. Upload yung video no? Kita waktu wifi. Isu wifi ron na ito di pa sa upload. Tingting na dia. Bala. Bala na eh. Subscribe mo mga ka. Baka palit na siya wifi. Nakapataw na tayo dito wifi. Income ba? Income. Ito wifi. Ito income. Mindset ba? Ito. Kuha ko na niya kutsara dito. Nagsabaw kayo kutsaraon. Palo. Ito kayo may wala magiging puntok balik. Kami ko lang. No? Kung ito may bagaw na. Naman ko ano? Busy na may. Okay ha. Malag dito na rin kay basa kayo. Nakagya po no? Sige mo ha. Hindi mo agad. Sa pundok ng bagyo. Kamu din eh, puro sa kutsara do. Na? Yawa na. Ano ba? Puro sa kutsara. Ano ba kutsara ako na ba? Kindur ka tumingin ko ha? Baka may kindur. Suko man ka. Hindi ka. Minded. Gamiton. Gopoy ko dia. Pamain. Salaman, garam-garam. Wala, di inom kulabo. Do, sige, nagbuwag ba, no? Igaway, kulabo na. Nakunahon ako sa mga, ba't namitambay ko doon, nakunahon ako ba? Na, trabaho mo, reporter, baligid lalo mo. Lalo mo? Sino lagi na mo kinabuhay ka? Bagyo siguro. Reporter, luya ko reporter. Ito lagi kinabuhay ha? So, aligre ang tawag ng reporter, baka pwede pa naman malika sa TV, no? Di na pwede malika, no? Pwede pa malika, no? Ano, kaya din ron sa, ano na? Yung tulad pa nga, no? Nagpasok, ano? Tama na gabi na yung ano, no? May gabi diya, natatiro sa barangay dakit, kung hayin gusto na kayo hayin, yawa yan, hindi pa nga inatay, oh! Ano ba ito? Tignan, no? Nawa, gusto na kayo hayin, kasi na ganyan, ikot sa gobeli mo, ano? Nawa, yawa na ganyan. Ano, dulo? Ay, pwede pa lang aligre kayo, eh? Kung matanaw nyo mga ga, pwede ka? O pwede pa lang aligre kayo, eh? Di ka, buringan mo talagang bubalita. May dire ron sa evacuation area, no? Mga hinampa ko. So, tabi dire, wala na minaw ko. Antoy! Asa ka? Nana pa lang pwede mag-reporter mo. Mas aligre kayo nana, reporter ba? Malikas ba? Sa mga malapit na residente, pag-amping mo mga inataya mo kay company rescue. Jadi ka rekaon ka? Hindi ka rekaon? Kapag mo kaon? Ito si Kanje. Agad, hindi na kamao. Alis ka mo deh. Agad, wahi. Wahi na no.
Ayun lang balik kayo. Uwan, tugnaw. Liblis biya ka. Ay, nagawas-gawas ha. Kaya tugnaw kayo. Bye. Ako sa inyo boss. Kuangan day. Matik. Bira dia. Oh, kenapa? Napa na pero si mama. Sila unggo apa? Nagambang wa kaon kuno ga. Kau kuha lang kau. Kuha ka ka. Pitikan mo kaon. Ikaw rem kaon. Ay, saray. Atigaan, basta katagaan sa pangalan sa Bagyo. Sa pangalan sa Bagyo eh. Sa pangalan sa Bagyo. Ala, di kakaon eh. Iksa muna mo kaon. Mana? Uli na ka? Pila ka bukdaan mo? Diba? Sige, bye-bye. Paya sa pod. May agaton eh. Sakto na kayo ng agaton boy pangalan sa Bagyo do. Kay mau na yung unang Bagyo rong tuig ka garo? Mau na eh. Bagyo. Terbabitikal ka ng Bagyo. Agaton. Sakto na po ng agaton yung pangalan. Kaya liter E nagsugod ba no? Kuha na ni mo ang kuhan. Hindi pa agaton yung pangalan. Di siya pinakawa ng Bagyo. Oh. Kuha pa kay hindi sa kauna. Oh, wag nabi. Kaduha na siya. Sakto rin ang agaton yung pangalan. Kaya siya pinakawa ng Bagyo. Kaya sakto na po aga. Okay, so Tagalog ang aga. Sa'yo man. Siya may pinakawa na. Sakto agaton. Atik! Mau break! Hindi! Break tagwaro! Tinggi mo, tinggi! Masalita? Payas na na. Gatas, kamay. Bitsin, asin. Pili. Bitsin, asin. Suka, katis. Hindi sarap. Murang naglutong sundan. Sila katawa din ano, magkina yung mga gano kay diri sa mga tuan yun ganang medyo layo may sa dagat niya. Kasi kayo kusog, okay ra kita kami diri. Pero sa mga dool sa dagat og landslide prone area no, amping-amping mo diha. Ay katawa ra diri pero hey kids, kamo keep safe mo dira, keep safe mo permi. Kay no, ang hangin mo kusog-kusog mo ni dapin dagat. Ngay diri sa mga no. Pwede maklaro deh. Puro magpawas langit pa daw mo. Amping mo mga ga, amping mo, keep safe mo verme. No, sige gingon mo, keep safe mo dira niya. Ano pag ini kapusan ni init na. So pag ibaw na, bagyos. Wala gamit ang mindset do. Wala gamit ang thinking. No? Wala gamit ang thinking yun. Siguro pagamping lagi mo daan kay makita ninyo ikaw man nag-upload pa. Ano pa yung sunod bagyo advance nga kuan. Advance reminder. Sa may trip. Dabong. Pagkali pumato ko yun na yun. Ikaw mukha ka grabo. Abal. Tiyo daw. Mas mahal ka champurado. Milo. Ayot tabli ya, no? Tabli ya o ganang birbrand ba? Kami kayo lagi kayo. Saklan ko rin mo. Saglan eh, gatas ba? Gatas na choco. Choco gatas. Haka ning bago. Ang kanang gatas. Gatas na siya. Flavor ang choco. Oh, good. So, Ang choco na siya. na gatas. Choco Choco, niya. flavor gatas. Gatas flavor. Isa. Ang sari. Choco gatas. Oo. Ang choco, flavor. Gatas. Gatas. O gatas na choco. Gatas niya. Flavor. Sakto ito! Sakto na! Sakto na! Tinawad ay! Tuloy na! Ate na, choco na. Isa. Kaling palit day kag Vitamilk. Vitamilk. Asa mo na dong, kanang choco. Milk, kung milk, milk choco. Milk siya! Milk siya. Flavor ya choco. Ito, Vitamilk, nabe. Milk, nabe Vitamilk ka, gatas o choco. Oh. Asa ka flavor mo ah? Gatas o choco? Pili ka kung milk na siya. Saka lang, ba't ang milk na milk? Ba't ang milk na milk? Oh. Gatas na nga, gatas? Oo. Pure na! Pure! Sakto na kaya 1/4 eh. Ako'y 20 din eh, palit kuhan, tabli ah. Bu! Pau na aram din, ay gata mo gasto di ay. Sige na.
Ang gusto ko squat eh. Berbrand. Doa ka pa. Umingo gani nga. Squat rin na ano. Ay, balik eh. Berbrand may kapalit mo ah. Umingo may berbrand nga. Squat. Palita. Berbrand ako ingon. Berbrand medyo lang. Ayun, hindi na kulukoy. Kanong kulukoy. Berbrand yung kumagin. Dalis mo naman din yan. Berbrand ko. Yung Ano din na flavor gusto ko? Amo sa gatas na choco yun. Ha? Takang na ko ano? Lugaw. Ay, basta tinguan nito. Tinguan kayo nakakaon ba? Nagbuwa ko na yung kuhan ka. Ado. Boy, buwa ko na yung lugaw. Buwang. Limpiado kayo na. Gisabunan na ng bugas. Usa si Pinga dong. Sama sayawan. Kita katang ban. Gab. Balinsana anak ini Gary Balinsano ba? Lala. Lo. Pinabili. Lala. Pinabili, no? Lala. Bebe, ako kasama ni mo. Kisama ni mo. Gamay lago enggak? Mamay lago. Kau na kita git. Kau ni puta. Kau na sad. Kan no. Bakit mo magkaog sa akin? Kau na pong sagrado. No. Sampurado. Sampurado. Kau na sad. Kan na may nindot. Murag gayuma. Magadi ko tagdoon sa kong crush. Bawa ako. Tambal. Kayo mahon? No? Kayo mao, no? Kayo mag... Ayaw eh. Mataya bagyo. Para na mas mga di gwapo. Gwapo mo! Gwapo tayo bawang. Gwapo ta. Bala din sila gwapo sa to. Basta kay para na ako gwapo ko. Ay, hilo. Love you, sir. Bakit? Mga na pinaka-importante niya. Dahil sa kayo, di pa sila gwapo sa to ah. Ya, di pa kita gwapo sa galingon. Wag, gili. Wah, lagi mo dahil sa to ah. Bala na, basta kayo gwapo ko. Huwag mag-gwapo. Malam, 99.9% di ka gwapo. Basta kaya ang 1%. Gwapo ka. Basta kayo na, inito si mukha mo. Pero ito ah, ni mo galingon. Hehehe. Lala. Sukaw na. Luto na. Nadilawan. Abang. Abang mo. Eh, Ilaw, no? tabang. Ilaw ka nun. Luto. Lami na siya, lami. Kuha na tamis. Mga ga, luto na ang lugaw mga ga. Tara mga ga. No? Sukad na unang kasi dito. Gawas, oh. Ngawan sa may dre, ngawan sa may. Puhon ka, o kita na taba no? Pabuhat ang lamisa gid. Lagi-lagi kita ngawan no. Ay lamisan gamay. May lamisa dito. Kugos gid na o. Tukto na kugos na gid. Puhon ka no. Lamisa gid maayo gid. Lamisa gid na tong project ha. Naputol. Ang clit na ko ba? Maayo ba kanino? Sama sa mga gano, ni hunong ragadyot nga. Balik na sa dang kusog nga hangin. Ibang may kusog diri sa mua. Pero ang hangin na sad niya, ni uwan sa balik no. So ganiya din mga gano, nag-post ko sa akong page nyo og ingon mas mapugnan pa ang baha kaysa biga no. Sabi na kang niriyak ato na katawa no. Mga ato nga post no. So sa pagkakaroon mga ga, ang nidaog yun medyo mapugnan ang baha no, labi na karon no. Mga tulo o pat nakadlaw nga sige nag-uwan dire sa kuan sa diri sa mua no. Sa uban guro nga napiktado aning bagyo pat nakadlaw nga sige uwan no. So mas daog gid para nako karon ni daog gid ang kuan digi mapugnan ang baha. Sa mga ko ano pamilyar na ako ano mga lay no mas mapugnan pang baha sa biga no. Tanaw ninyo asa may digi mapugnan no. I-comment down below na ninyo pero karon ang nidaog jud ang baha gid no kay among daan dito ay mura na swimming pool baha lagi kay ron. Mao siya tanang karon adlaw mga ato ni tapuson no kay biye na ya. Mga pamidri andam-andam pud mi sa umabot bagyo no so mga kuan diha itong mga gaga ato diha nga dool sa dagat o sa kuan landslide pun area no amping mo kay
harap jud do ikabagyo nga nagsunod no. Keep safe mo kanon na no. Mao siya tanan. Hope ko mga bitap nyog balik. That's all for today, Ganoy TV. Anoy out. See you.